mga higala atong paghisgutan no katong nahitabo sa Sinulog no. Katong hitabo sa Sinulog mga higala kundi lang mga laing relihiyon no, mostly mga born again nagsamok-samok sa panahon sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Grabe kasamukan nila ngano man dili na itaming ang ilang itiming na nila ang ilang kanang pag atake sa simbahan diha sa public area. Dili panahon sa Sinulog mahigalak kundi kanang laing adlaw ba kung ari man gud panahon sa Sinulog mahigala dako kay kanang nakayatak na sila sa atong katungod no isip Katoliko kanay mga laing relihiyon ilang giyatakan ang atong katungod no isip Katoliko no nga kita nagselebrata sa atong kapistahan nga si Senyor Santo Niño pero sila sad sige sila saway sige sila atake sa atong simbahan. Mao na mga higala nga dagha mga CFD ni-react niya atong higayon no naiuban gani kanang na-CFD taga Iloilo diri sa Kulonton hitabo ilang iya gyud gi supak ang argumento sa ang pastor kay nganong nagdagos og trumpa niya saba kayo diha sa kadalanan daghan kay mga tawo nya karon mga higala kung kaning mga tawo ang mga Katoliko na kasagaran gyud kining mga Katoliko huyang og pagtuo nya kung ilang madunggan nga ang ilang pagpanigar no kabahin sa Santo Niño nga Dios kanang sayop diay masul silang utok mga higala nya dili na mawagtang syempre murag kanang ang ilang 100% lang pagtuo makuhaan mga higala mao na nga ang mga CFD ang katungdanan sa CFD mo dipinsa gyud pag ang atong pagtuo ha dipinsahan gyud ang atong pagtuo kung naay mga laing relihiyon nga kanang mag-atake sa atong simbahan mo na nga kanang mo na atong mga kaigsunan diha ni Kristo mga igsoong Katoliko ay sa ni iba siya mga CFD nga kanang mo kuan kanang mo supak kung sa ilang sayop nga argumento kay nganong bahin ko sa kayuhan sa tong kalag mga higalang kung ilang pagpanudlo mga laing relihiyon ilang gisup kanang gi akusar atong simbahan nga sayop atong pagpanudlo nya kung naisip di mga higala mo badlong ayaw mo kasuko kung moingon sagaran moingon ra ba nga kanang wa man na manghilabutin nyo ha nagsangyo ra man na kana mga higala wa na manghilabot no kanang wa man na mangunsa na to physically pero dako kay impact sa kalag sa tao karon kung ang inyong pagsabot huyang sa pagsabot sa simbahang Katoliko syempre madaot gyud ang iyong pagtulunan sa ato ang pagtulunan mga higalang madaot ang iyong pagtulunan di na mo kayo mutuo sa doktrina sa simbahang Katoliko syempre dito na mo mutuo sa mga born again Saksi ni Jehovah's Iglesia ni Cristo sa ato ang mga CFD Catholic Faith Defender igura pagdipinsa sa mga atake sa laing relihiyon labi na panahon sa fiesta mao na mga higala mga CFD mo react yun sa panahon sa kasalugan sa pulo nga kamo mga laing relihiyon ha inyong gisupak-supak ang among kapistahan ha kung asa gani mo ron na atake dibatiha mga CFD bisan diha sa social media dibatiha na ninyo ha idibatiha mga CFD ay mo pag adtog sa mga public area kung diin ang mga Katoliko taon nga walay pagtuo ha kulang sa doktrina ang katekismo nga madani lang sa inyong sayop nga pagpanudlo bahin sa larawan biblikal na mahigala ha biblikal kayo ning bahin sa larawan Exodus 41 versikulo 19 sa 22 sa Ezekiel 41 versikulo 18 ngadto sa 25 sa unang kaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 12 ngadto sa 19 ha kabahin gyapon sa mga balaang larawan nga gipahimo sa atong Ginoo ha di gyud na masupak mga higala ang balaang larawan mismo si atong Ginoo gyud may nagsugo nini mga higala nga mga larawan himuha diha sa templo unsay ingon sa Ginoo
ang mga paghimog templo o kuliti kini sa akong kuliti kinig mga larawan sa ato pa day mga higala walay wala diya gidili ang mga larawan no, gipahimo mismo ang Ginoo nya ang katong mga larawan base sa Exodus 20 bersikulo 5 mga higala mao kini ang gidili kay tanawag ko lang ang konteksto sa balang kasulatan mga higala panahon mong guguni sa Old Testament kani Exodus panahon kini sa mga Israelita gikan sila sa Ehipto nga gikuha sila sa Ginoo pinagi ni Moises ngadto sa the promised land no mao na nga ang kani mga Israelita mga higala tungod sa dugay panahon nga di mga 400 years wa sila kaila kinsay Ginoo syempre ilang nailhan kaning gyud nagdako gud sila gud kanang sa nasod sa Ehipto syempre kani mga Ehipto mga higala dinhi sa matuhon wa ni sa kailag Dios One is ang ilang gituhan Ginoo mga higala alang gituhan ini kaning mga Dios sa mga paraon unsa toy mga Dios sa mga paraon mga higala kanang kuan kanang mga Dios mo na mga higala ang mga gitudloan ang mga Israelita mga higala pinagi ni Moises no nga simbaho na tong tinuod nga Dios nya ilang gisimba mga higala sayop man sayop ilang gisimba panahon pa to sa walay na po kasugo no mao to dako kayo nasuko ang Dios nasuko si Moises mga higala nga sayop ilang pagsimba mao na yung konteksto diha mga higala nga ang ilang gisimba sa mga Israelita mga higala dili Dios kanang dili mga larawan sa mga Katoliko kundi larawan kini sa mga niadtong panahon ilang mga Diyos dili kini referado sa Dios sa simbahang Katoliko kay ang Dios sa simbahang Katoliko mga higala balaan kini biblical kayo ang mga larawan sa simbahang Katoliko nasulat diha sa Old Testament no overshadow ba kung unsay ang larawan sa Ginoo nga gipahimo ang simbahan sa Ginoo gipahimo nga larawan mausad kini ang simbahan sa simbahang Katoliko biblical kayo naa sa mga larawan sa kerubin larawan sa balaang no mga balaang tao nasa simbahan mao na takdo yo gayo di pa rin yung mga simbahan mga bunagin iglesia ni Cristo protestante nga di gyud wa agis Biblia murag kuan kanang sa tawag na kanang gitawag pa nga kanang budiga sa kupras mga higala dili gini tinuod nga simbahan kay tanawang simbahan ang structure lang daan sa simbahan nato nga limang ka nga 500 years gikan sa 2000 until now the present time nga kining makita nato nga dito lang sa Jerusalem sus kadaghang simbahang Katoliko purting kakaraan na sa Espanya sa Europe particularly sa France sa Roma Italy mga karaan kayo ang ilang simbahan Mexico mga karaan kayo ang mga simbahan mga higala pero ang simbahan sa Baptist simbahan sa Bunagin Iglesia ni Cristo purting baguha mga higala purting baguha mao na mga higala di gina sa structure lang daan sa simbahan purtirang layuang sa how much more sa gitawag og kaning gitawag og kanang history sa history ikaduhang mga dokumento atong ipakita dili lang sa structure kundi diya sa kanang history makita gyud nato nga only the Catholic Church was founded by Jesus Christ himself ang iyong religion di na tinukod mga bag-o ra kayo ang simbahang Katoliko 1,000 to 2,000 years ago na nagpabilin ng gyapon nga until the first present time wala gyud unsa karaan kayo mao higala mao na di ta mo balhin sa laing reliyon magpabilin tang simbahang Katoliko. God bless you all, Ave Maria.